hapon atong tanan mga sano ug sa atong mga subscribers din ha. Daghan kayo salamat sa inyong pag sunod sa ako ang YouTube channel Maxburn Official. Yan nasa takaroy ko Andre mga piso. So bago ni silang mga kuan 3C kabuok Lucky 13 nya nanapoy kaming pod na mamuakay no. So mo ni sa karon among gikuha nya to pay gi bali 15 kabuok na to pay duha nga yang gilumluman. So gikuha lang nato kay aron ma-safety niya butang nato painitan wala to magabi. So naay white, sure ko aning white ang kuan ni katong basilan. Aduna na po tayo laing mga piso no. So murag manginanglan nagitag mag-ihaw na tanig kuan na sad. Na po'y bagong tubo. Ibutang na nako ni sa mga aquarium mga sano. Wanay laing kuan diretso na. Paintan magabi eh. So karon pag ni siya nakuha. Dara no. Karon pag gini nakuha ang adlaw pero nay duha ani nga murag atong miyaging adlaw rasad. So kaning 11 bag-o ni siyang kuha namo karon. Patanawon ta mo dito sa kuan na ay kalumlum. So nata dire karon sa sud no atong tanawon tong iyahang gitlugan. So dire sa luyo mga so na dire na galumlum no kana basilan. Nasa dire isa wala pa rin. So kare dire is nanapoy itlog. So dire siya gikuha na to mga sano napay kuan gipang kuha lang na to ang pakaw no. Nya napa na siya duha nga galumlum mga pila ka adlaw atong tanaw na siya. Mawala na itong ibilin sa yaha kaya ron di siya mayabag. So kani isapit na sad ni. Moni sila no. Yan na say muot diri sad sa no. Mga piso ni siya mga pamuhian na sad. Bayubay na sad napadiri sad. So mo ni siya muot sa no tanaw ra gud duha ka buok galumlom bali daghan sa nagitlog. Sige ni sa banha karon dire kay kani mga dagko ani sige na po panggukod og sige na sa pangupa nya nasad-sad dire galumlom ang syamo. Muna itong syamo niya ada say laing muot na sad duha ka buok. So katong duha is dire to gagikan basilan. Mga mga kuan dire wala muot kayo magsigig doble na sa isa dire galumlom nya na nasa tay itlog na sa dire. Maabot. So na yung kani mga piso no to diri buhiana na sad ni. Na yung mga bagong tubo.
So kung na sa mga tangkaw karon gawas anang isa mao na laki nga akong gitangka lang sa daghan naglaki. So na sa isig panggukod ani sa mga badji. Mga dagko na sad ng laki. Mao ni. So mga buak tong piso dire na lang sa siguro nang to ibutang, wala pa ni say sulod karon giandam lang na. Kaya og dili gani katong to dito sa atong gikuhaan sa aquarium abtan to pila ka days musukol na og walay init, dili na sugan wala na atong gamiton, diha na nato ibalhin. Alam niyo siya no, daghan na sad, daghan kay mga laki dire karon. Mo ni mga uban ani mga tuan-tuanan manungtong mga badji kay sige panggukod kaning mga laki ani. So nanaputay kuan lain na gagmay. Ayong hapon na to sa no, lipay na sa karon kaya doon na napud tayo mga piso nga kuan kaning nga buak na sad tay bagong mga piso nga gi kuan karon 11 ka buok unya napasay duha nga galumlom nga atong gi kuan kalumluman pa sad gihapon. So gikuha na to ang kuan, gibutang na to sa aquarium. So tanawan ninyo ang kuan nga gibutang sa aquarium. Ibalhin ra sad na nato kun dire na to ni balhin once nga maka full supol na sila. Mo ni atong kuan nursery na to. Kani sa mga kuan ani tunan na sad ni mga piso nga buhianan. Then to no. So mga sano, daghan kayong salamat sa inyo ang pagbisita sa ako ang channel. Padayon ta sa atong pag vlog lang tungod ninyo makapadayon ta. Daghan kayong salamat sa mga supporters sa atong mga boss na to din ha sa YT no. Shout out ninyo din ha tanan. Mag-flex ako ninyo sa ato ang mga kuan sa inyo hang suporta.